Okay, mayong hapon sa tanan. So, sa makausap ha. So, dalay ko ng Diyos sa nitakna sa kapuno, no? So, uban sa maayong nga panahon. So, uban po sa ako maayong kauban. So, naami karon naghimo mi ani nga video sa isip nga tubag sa inyo ang mga komento sa amo nabasahan sa social media. So, but na to tagag katinawan mga kaigsunan kay daghan tag nakita sa social media nga ni-claim nga kamo mo'y tinuod nga relihiyon ug kamo mo'y tinukod ni Kristo. So ato makita din mga kaigsunan kung unsa gyud naa sa Biblia. Kung imong basahon ang Biblia mga kaigsunan sa Genesis 2 versikulo 2 ug 3 nagsaysay gyud mga kaigsunan ato mong basahon ni kanya tang basahon daw. So naghisgot dia sa King James version nga dunay gigingon nga ang Ginoo nagpanalangin sa adlaw nga igpapahulay o gitawag dire Jesus sanctified the seventh day. So sa Genesis pa lang daan mga kaigsunan makita man nimo diha nga naay word nga seventh day. Maobiya taw nga among religion gitawag og seventh day kay dire mi nagbase niini nga bersikulo. Unya sa primero pagid sa creation pagid mga kaigsunan nagingon gyud ang Ginoo nagingon dia ang God sanctified the seventh day. So sa religion pa lang daan naana diha sa first creation mga igsoon. No, klaro kay mga igsoon no sa Genesis 2 bersikulo 1, 2, 3 basahon mo diha mga kaigsunan. No, kung atong tan-awon din mga igsoon ug atong i-review no. Bersikulo 1, 2 ug 3 daha sa creation pa lang mga kaigsunan. Naana diha ang ginabutang nga ang Ginoo gipanalanginan sa Ginoo ang adlaw ikapulay. Jesus sanctified the seventh day. So ang religion mo nang gitawag seventh day kay diha may nagbase mga kaigsunan sa creation. Sa creation pa lang diha na. So ang religion na sa primero pa lang sa creation sa seventh day. Mao na di kita makaingon nga ang inyo hamoy unang religion mga kaigsunan. Kaya nga naman religion sa seventh day Adventist sa creation pa lang nitungha na mga kaigsunan. Ug wala tay mabasa nga diha ang inyong unang religion ni tuybong diha sa mao nga bersikulo sa creation. Wa tay mabasa niya ninyong unang religion nga nagingon mo nga kay si Kristo minugtukod. No. Way nakabutang diha sa creation ang nakabutang diha seventh day. Ang seventh day may unang religion nga gitukod diha sa Ginoo. So atong hatag sa atong partner sa akong kauban. Okay, mayong buntag, mayong hudto, mayong hapon, mayong gabi sa tibuok ng kalibutan o alang sa atong mga viewers, daghang salamat sa pagtan-aw niining mensahe mahitungod sa pulong sa Dios. Mga kaigsuonan, nag-ingon dire sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 20 city. Ang relihiyon nga putli o dili bulingon atubangan sa Dios. Sa atubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo o mga babaeng balo sa ilang pagkaguol o pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Okay. So, mga kaigsunan, aduna karon nag-angkon sa lalain nga mga sikta nga sila ang tinuod nga relihiyon. Bisan unsaon pa sila ingon mga kaigsunan nga kami ang una nga tinupod ni Kristo. Pero kanang mga tawhana nga daghan kayog mga sukwahi nga mga binuhatan sama niining pagsulti diri sa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 nga ginadili ang pag-inom sa mga ilimnon nga makahubog og sama sa mga tao nga nangita og dungog para sa ilang kagalingon. Mao kini ang mga tao nga dili putli atubangan sa Dios. Og daghan kay mga tao makita nga moangkon nga sila gid ang tinuod nga relihiyon pero wala nagtuman sa kababot-on sa Ginoo, dili subay sa balaan nga kasulatan. Nagsulti diri man kaigsuonan sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nga kun may moingon nakaila siya sa Dios pero wala magtuman sa iyang mga sugo bakakon kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. Ang atuwa lang mga kaigsuonan pagsulti lamang nga unsay makapahimuot sa Dios nga ingon ang Ginoo sa Colossians 2:8 nga 10 hantod sa 11 nga isulti ninyo ang akong mga pulong kanila. Ayaw kamo pag-apil-apil og buhat nga dautan nga iya sa kangit-ngit. Hinunua ibutyag kini ang amuha lang mga kaigsuonan pagsulti kaninyo kung unsay kamatuoran nga gikan sa Biblia.
nag-ingon ang Ginoo mga kaigsuonan nga isulti ninyo sa isag usa ang kamatuoran kay kitang tanan kabahin man sa lawas ni Kristo. So ako gibalik sa akong kauban. Okay, salamat no. Nag-ingon diha brother sa Biblia. Sa mga bersikulong ang tunay na nga religion putli. So napasabot ang religion nga dili mahugaw. No, walay kasaway ang Ginoo ni ana. So napasabot mao kini ang mga religion nga pundok nga walay mga bisyo. Naa man galay yung mga bisyo pero dili kayo grabe. Tunay mga religion mga kaigsunan nga nakita nato diha nga kung kamo magay tinuod ngano mga membro o kasagaran naa may daghang bisyo. So may gingon diha siya dili na mao nga religion. Kaya tinuod nga religion putli man. Kung putli meaning wala jud kay bisyo ang imong mga member diha magtinarong og baning kamo gina nga dili makahatag o makabuhat sa kalibutanon labi na pag inom-inom ug uban pa. So kung kana ka pundok daghan na nga nagbuhat niya na mao na nga pundok nga kuwang pagibangsan og dili kamo ang pundok nga gipasabot diha nga kamoy naguna. Puno na naon mga kaigsunan kung moingon ta maguna mo nga kamoy una og tinukod ni Kristo. Di gid mao mga kaigsunan kay buto na naon ang pinadayag versikulo 1 kapitulo 1 versikulo kapitulo 1 kapitulo 2 o kapitulo 3. Kung imo na basahon diha mga kaigsunan dunay 7 churches diha nga gihisgutan mga kaigsunan o kining 7 churches mitungha ni sa una nga century, the first century mga kaigsunan existing ni siya nga matawag nato mga kaigsunan nga iglesia. So meaning mga kaigsunan dili mo ikamoy una nga iglesia nga tinukod ni Kristo kay before na ang inyo si Kristo nga inyong gi-claim nga si Kristo kuno may gatukod sa mao nga iglesia ni adtong 33 o 30 to 33 AD nga inyong mention dia sa social media nga mao'y gatukod kay lagi kuno kamoy una ako mutuo og kamoy gauna kung si Kristo ang unang tawo sa kalibutan. Di ba? Si Kristo siya man ang katapusang halad. Siya ang katapusang halad meaning ulahi siya ang katapusang halad kay gusto niya nga ihalad niya ang kinabuhi diha sa Kalbaryo sa krus kay gusto niya luwason ang tanang tawo nga naa sa yuta ang makamakasasala. Subuto na mga yan dili na mo inyohang tinuod kay ano man si Kristo katapusang halad man unya ang pinadayag 1, 2 o 3 sa kapitulo 1, 2 o 3 doon na may 7 ka iglesia sa wala pa si Kristo mga kaigsuonan kaysa una mong gyud 1 AD existing na ni ang kani nga iglesia mo siya at the same time ang inyong gi-claim 33 AD so ulahi mo mga kaigsuonan mas una ni mas samot ng Seventh Day Adventist mas una gyud kay nasa creation sa panahon ni Noe at sa panahon ni Moses wala pa si Kristo dunay nay mga sinagoga kung mutuo ko kung walay kung kami naguna mutuo kung kami naguna kung mga tao sa una dili relihiyoso naman ang mga tao sa una na may mga sinagoga gali sa wala pa si Kristo na ang Jerusalem templo sa Jerusalem na ang mga sinagoga so napasabot dili ka mo una mga kaigsunan di ta mo claim nga kita mo una kay nga naman di gina maayo mga kaigsunan nga ating pasundayag sa mga kadaghanan nga murag nangilad naman taong tangal kamoy nang una kamoy una nga reliyon kung ano ang mga igsoon kung inyo na review kung doon may mga Biblia sa inyo ha kung inyo tanawon di ang mga igsoon ang pinadayag 1, 2 o 3 doon na 7 ka iglesia dia o ang pila o ang Genesis 2 nagisgod dia ang Seventh Day Adventist gipanananginan dito sa Ginoo kami ang naguna og dili kamo mga kaigsunan. Diba? Klaro mo naman siya Biblia nga to hisgutan dili ta magkahaka kay 1st century AD na ang 7 ka iglesia unsa gid ang 7 ka iglesia dia partner basa partner para ila gyud mo kita i-mention na ang 7 ka iglesia Mao kini ang 7 ka mga iglesia may tungod sa sulti diri sa pinadayag. Ang una mao ang Episo, ang ikaduha mao ang Esmirna, ang ikatulo mao ang Pergamo, ang ikaupat mao ang Tiatira, ug ang ikalima mao ang Sardis, ang ikauno mao ang Philadelphia, ug ang ikapito mao ang Laodicea. Mao ni ang mga 7 churches mga kaigsunan nga mitungha ni adtong 1st century AD. Sa pa una gyud 1 AD nananing mga iglesia nananing mga simbahan na unya kano inyo 30 to 3 AD pa man ang mitungha wala dili ta mag-claim si Kristo may gitukod sa inyong iglesia o tibuton na ang kini nga iglesia ang Ginoo mo'y nagsugo nini dili ni simbolikal literal ni
kung imo na i-search sa YouTube, sa uban pang mga lugar sa mga map sa geographical map, makita nimo mga kaigsunan nga naa ni siya. Makita siya, dili ni siya literal, dili ni siya simbolikal kundi literal ni mga kaigsunan ang pito ka iglesia nga gihigutan diha sa Revelation chapter 1, 2 ug 3 mga kaigsunan. Mo na dita mo claim makita na kuna. Kay dili kay mahimot nga usa ka limbunganon nga magsusulti diha sa social media pud kita nagsulti ing mga anak nga kamoy naguna. No, dili inyo pahinganan ug dili mao ang amo si Ellen White mo ay founder. No, dili si Ellen White ang founder sa Seventh Day Adventist. Mismo ang Ginoo diha sa Genesis 2. Mismo ang Ginoo sanctified the seventh day. So meaning dili si Ellen White ang founder mo sa kung dili ang among gisunod diha gyud primero sa creation sa Genesis 2 mga kaigsunan. Mo nay klaro nga pagkasulti ug dili ang kana inyo religion nga una mga kaigsunan. Ayo mga igsuno ato ni matagagan kating-awan di ta magpatagal kakahaka og istorya diha sa social media kay lisod kay na mga kaigsunan nga magpaka taas na lang gyud ta kay kita gigauna no di gina mao mga igsoon sutian ta mo kay before na inyo dana na mga existing nga iglesia sa panahon pa lang ni Moses. So partner sa imo kasulti partner. Okay, daghang kayong salamat partner sa paghatag og katin-awan mahitungod sa tinuod nga religion o putli nga natuman sa adlaw nga ipapahulay nga mao ang Sabado o adlaw nga ikapito. So, ang amuha lang mga kaigsunan mao ang paghatag kaninyo og katin-awan nga mahitungod sa tinuod nga religion nga gibuhat sa Dios mga kaigsunan. Nag-ingon ang Ezekiel kapitulo 2 bersikulo 7 nga isulti ninyo ang akong mga pulong kanila mamati man sila o dili. Ang amuha ra gyud mga kaigsunan mao ra gyud ang pagsulti naara ninyo kung mamati man mo o dili. So mao na partner no, salamat no sa mga viewers. Usa pa sa mga kaigsunan ko sa review ni nga videos. So paki-like and share lang po og follow para maka-update mo sa among mga sunod nga mga videos nga among i-upload pohon. So among i-upload mga kaigsunan ang mga katin-awan nga naa sa Biblia dili katin-awan sa atong unahuna ug sa kagalingon natong mga gusto ug kagalingon natong idea. So atong tinata tagag katin-awan gikan sa Biblia mga kaigsunan. So sa ganahan sa mo view, sa ganahan sa mo follow, please follow, share and like lang mga kaigsunan sa mga videos mga kaigsunan para ma-update ninyo ang mga videos diha sa social media mga igsoon. So amo alang paghatag og katin-awan dili sa pagsupak-supak sa inyong doktrina kung dili atong isulti ang kamatuoran kay ang kamatuoran mo'y mapatigbabaw ug dili ang mga bakak nga mga pangatarungan. So daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan.